Isa ni nga langgam. Kuha na mo gahapon kay nabasa sa ulan. Karon tumboyan. Ah. Yan, namak. Saning nanggama guys. Anong ibon to? Upload na ko sa YouTube. Oh, namak ako. Nangagat. Oh. Dilaw dito, oh, dilaw. Tapos yung pakpak niya sa ilalim gray. Tapos yung dark blue. Paki-comment guys kung anong ibon to guys. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong ibon guys. Yan. Kawalan natin. So guys. Yay. Ayaw lumipad. Hindi lumipad ka na. Ala. Ano ito?